Gipasalig sa Mandaue City Hall nga tanang household ang hatagan og relief pack sa laing hugna nga himuon nilang distribution ini. Taliwa kini sa taho nga dili gyud tanan ang mahatagan og kwartang isahan sa national government sa Social Amelioration Program. Sa karon nangandam na ang mga personnel alang sa ikaduha ug ikatulog nga hugna sa distribution. Ang report ni Nico Sereno. Sa Relief Center sa Mandaue City Sports Complex, subsub gihapon ang preparasyon sa mga personnel. Gipangandaman ang ikaduha ug ikatulong hugna sa distribution alang sa mga residente sa syudad. Gimando ni Mayor Jonas Cortes nga sa musunod nga pag-apod-apod, hataga na ang tanan nga mga households sa dakbayan ug wala nay pilion. Sa unang hugna sa distribution, ang gitarget nga indigent ug poorest of the poor una ang gipanagaan. Karon sa third round ang tanan na gyud. Apil mga Tanang household. Tanang household. tanang household. What yung mga renters, Dok? Apil na kaya tanang household. Okay. Basta na enlist sa barangay. Samtang gipahibaw sa City Social Welfare Office kung hisgutan ang Social Amelioration Program sa national government, ang DSWD gayud ang modesisyon ni ini kung kinsa ang kwalipikado nga mahatagan. Matod niyo, kung may natagaan na sa cards aron pag-fill up, dili pa kini garantiya nga mahatagan na dayon sila sa moabot 6,000 pesos nga hinabang. Kay ang DSWD ang modesisyon. Sa Mandaue City, kapin sa 55,000 ra ka pamilya ang mahatagan, itandi sa kapin 140,000 ka mga households. Ang kapitan na ko sa papel ani siya may mo enlist na pero DSWD mo final para dili mo magod ang sila magod na lead. Lead sa validation. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.